Usa ka grupo sa mga doktor ang nagalibot karon sa Mindanao aron itudlo ang saktong pamaagi sa cardiopulmonary resuscitation kon CPR aron makaluwas og taong giatake sa kasing-kasing. May bisita sa Zamboanga City ang mga sakop sa Philippine Heart Association o Philippine College of Cardiology para sa proyektong CPR on Wheels kung asa magtudlo sila og saktong pamaagi sa CPR. Tumong niini nga matudluan ang 20 million ka mga Pilipino nga mamahimong CPR ready pag-abot sa tuig 2021. Busa nagalibot sila sa nagkalaing lugar sa nasod. Sumala pa 85% sa mga taong nakuyapan dayon na CPR ang subling maulian. Busa nakita gyud sa grupo ang kaimportante sa CPR ilabi na panahon sa emerhensiya. Mikabat sa 500 ka mga pulis, estudyante, barangay health workers, mga tanod ug lakip mga sakop sa media ang mipailaom sa CPR training. Buhay. Pero yung mga hindi na CPR, talagang patay. Yung iba naman, na-delay ang CPR after na nabuhay nga, pero comatose naman sila. So parang buhay na patay. Ayaw natin yun. Ayaw natin yun. So, ibig sabihin nun, immediately, kapag natumba sa harapan mo, o kaya naglalakad ka, nakita mo nakahiga sa sahig o sa kalsada, kailangan malaman mo kung nag-arrest ba ito, tapos start mo kagad CPR para matulungan mo siya. Kahit kasambahay, driver mo, paano kung bigla ka nahimatay or nag-arrest, at least marunong mag-CPR, mataas ang chances mabubuhay yung ganong klaseng pasyente.